Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 16, bersikulo 12 ngadto sa 15. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig abot sa espiritu sa kamatuuran, tudluan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Imayaon niya ako, kay ang ania kanako, iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, akua. Busa miingon ako, nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya ug isugilo niya kini kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.